Ako si Dong. Ako si Bay. Ako si Court. O Kami ang Iglesia ni Court. Iglesia ni Court. Kailangan na sa dati. By the way, Bay ba? Kining about sa kuan bay, kining Assemblies of God. Kinsam sa gi-founder aning simbahan na. Si Charles Parham ay founder ani. Kung saan siya tuiga na tungkol tay. Wala siya natukod, 1914 na siya natukod. Ya, diim sad ni siya kuan na bay, diim sad ni siya tukuda. Dito sa Arkansas, sa United States, sa Amerika. Yan sa imong reference ani ko. Nana sa Information Almanac, page 291 sa Grolier Universal Encyclopedia, volume 1, page Sige, Yan, sige topic na sige. sa puhon. Atangin ninyo mga bay, kay lain na sad nga ini sector sa relay Puhon na na sad. atong Namula na to. Sige. Can't touch this.